Welcome to Villa Rosal Beach Resort here in Samal Island. Atong suruyon ang Villa Rosal Beach Resort ubanimi sa among laag. Sunshine bright. Let's go. Sky is clear, not a single cloud. Got my shades on, feeling loud. Pagsulod pa lang sa ilahang main gate, makita nimo ang grabe kaluag nga parking area. So bisan unsa pa mo kadaghan, dili jud mo mahutdan og kaparkingan. And by the way, naaday sila van nga pwede makahatod sundo sa ilahang mga guests. See the comment section na lang for their contact details aron makapabook mo sa ilahang van. And here we go! Mabulaga ka sa ilahang all-white building nga maoy entrance view sa ilahang resort. Ug niya na jud mi sa ilang reception area, guys. Tan-awa ang interior. Clean, cozy, grabe ka welcoming. You and me just chasing the light. Everything in the world is so right. Sunshine beachside, we're feeling the heat. Dancing on the sand with the rhythm. Mauni ang ilang big pool sa Villa Rosal Beach Resort. Daghan kaayo ang pwede makaligo. Kung dili ka kabalo mo langoy, walay problema. Kay dili ra pud ingon anak kalawom ang ilahang mga pools. Napud sila second pool dito sa unahan duol sa beach, duol sa dagat. So daghan kay itag mga options nga pwede natong liguan. Wild and free, this feeling's a fire, burning so deep. A memory we're making, a promise we keep. Sunshine, beachside, so sweet. Feeling the heat. Sunshine, beachside, so As we proceed, naapo di ay sila'y bar in between sa main pool ug sa second pool where you could have cold drinks while chika-chika with friends or maybe while relaxing and swimming. sunshine bright. Let's go. Sky is clear, not a single cloud. Got my shades on, feeling loud. Sunscreen on, radio plays. Nothing matters, it's a golden day. Sunshine beachside, we're feeling the heat. Dancing on the sand with the rhythm in our feet. Sunshine beachside, a perfect repeat. Lost. By the way, diri di ang ilang mga rooms. Diri facing the pool. Waves are crashing, a blue-green dream. Cooler in my hand, catching the gleam. You and me just chasing the light. Everything in the world is so right. Sunshine beachside, we're feeling the heat. Dancing on the sand with the rhythm in our Careful. feet. Sunshine Slippery. beachside, a perfect. Ug mao ni ang ilang second pool. So duha ka pools ang naa dinhi. Mao ni siya ang duol sa amo ang room. This is the smallest or the small one. Kay duha ra man gyud pod ang ilahang mga big pools. The other pool katong pinakadako naa sa front nga area kani naa sa likod nga area. Pero dako gyud gihapon siya kay maka-occupy og daghan gyud nga mga bisita. So ang among room to dito nga area near ani nga pool. Magdepende di tuod ang rate sa ilahang rooms kung asa ang area nga nabutangan sa inyong room. So kung gusto ninyo og Instagrammable nga place aside aning mga Instagrammable places within the resort, naaputa atubangan sa resort mismo kanang mura kag. Actually, pwede diha magpakasal. Last week daw na ay nagpahigayon og wedding ceremony dinhang dapita. So munaog lang mo diri and paingon dito sa center sa ato ang dagat. This is the view of the second pool near their cafe and facing na di ay niya sa shore. Lakas maka Santorini vibes juning lugar ay.
And mag-room reveal na ta. We are here at AB2 or gitawag nila nga Anton's Building 2, and as I have said, mo depende ang rate sa room sa location. If duol sa amenities, mas taas ang iyang rate, but if gusto nimo og peaceful og homey lang nga room, then naa sa second floor sa ilahang main building nga mas lower ang price. Naapuday sila store at bang sa reception area kung asa ka makapalit og floating device alang sa mga bata og even mga adults nga dili kabalo mo salom. Pwede pug ka makapalit og swimwear and even souvenir items. Ang akong baby gusto na mo palit og souvenir items. Diri na nato makita ang beauty sa lights inside the resort kung gabi. Ingon ani ka colorful ang tibuok resort at night. Ug kay first timer man mi, na amazed jud kaayo mi sa kagwapa sa place. Instead nga mag-rest sa kakapoy sa biyahe, nagsuroy-suroy mi sa tibuok resort aron mas sulit jud ang among laag. We savor every moment na nangaligo na jud mi sa pool taliwala sa katugnaw sa kagabion. But in fairness, dili tugnaw ang tubig sa pool. So mag-enjoy jud kag swimming while listening sa mga singer performers. Perting bibuha sa amo ang background kay nagkanta-kanta ang owner sa resort together with friends. So kami nga mga bisita, nakiparty na pod nila. Labi na among baby, nakising and dance na pod with their music. Riley! Hello, anak! The following morning, akong papa na pod ang nag-swimming. Since duol raman ang among room sa swimming pool, unay ra kaayo maka-dive and swim. Lahi ra jud ang feeling pag makita nimo ang beach view. Luag kaayo ang imong pananaw. Super maka-unwind, makawala gyud sa kakapoy ug sa imuhang problema. As in. So again, mauday ni siya ang view sa second pool, facing the shore. And of course, facing po di siya sa Talikod Island. Kung atong ituyok ang camera, mauni siya ang view sa ilahang infinity pool. Kung inyong makita, naay gitao dinha nga LED wall. Kay lagi unyang gabi na ay party-party para sa ilang mga guest, kay ang owner mobalik na daw sa US. Lami pag yun unta kaayo magtampisaw, pero tungod kay tugnaw man kaayo ang panahon, so tugnaw ang tubig. Nag-enjoy na lang sa miug tan-aw sa breathtaking view sa resort. Sun is shining. By the way, with breakfast na di ay tuod ang imong ibayad pag ikaw mo anhi. Buffet style di ay ang ilahang breakfast. Grabe, pang first class kaayo ang ilang treatment sa mga guest. Very accommodating ang ilang mga in charge, labi na si Sir Buboy ug ilahang reception manager nga si Sir Jonel. Daghan kaayog choices sa ilahang food nga gipang serve. If you are into rice, na ay plain rice, napud garlic rice. But if you are into diet,
Naapod sila cereals, cornflakes, and milk. They also have fruits, desserts, coffee, and hot choco. Grabe ka perfect nga pamahaw. Sandy toes and sky so blue. Every moment feels brand new. Catch the breeze, it's calling us. Fun all Ang isa gyud nga nakapa-amaze sa akuha ang ilahang comfort rooms. Grabe kalimpyo ug very comforting kaayo. Kompleto pa gyud ni og gamit. away. Feel the beat, the sunshine stay. Baby! Sige, sige. Maudi ay tuod ni ang view sa resort duol sa ilahang dining area. Feel the heat, ice cream melting, oh so sweet. Under stars, the world's our stage. Summer magic, turn the page. Summer vacay, oh let's play all night. Pag naog namo going to our room, na-observe namo nga naagud ay naka-standby nga lifeguard. So sa tanan nga mga nanay ug tatay nga gusto mo laag, dili mag-worry kung ugali nga mag-swimming ang inyong mga anak. Kay in case unsay mahitabo, na ay automatic nga mo responde nga lifeguard. Usa sa pinaka-perfect spot sa Villa Rosal Beach Resort ang ilahang Villa Rosal Cafe. Naa diri sila'y coffee drinks nga lami kaayo, from lattes to cold brews, ug ang mga cakes nila ay grabe. Dili jud ka makabalibad. Perfect jud siya nga spot para sa morning chill vibes o kaha afternoon merienda samtang ginatan-aw ang resort view. Kung gusto ninyo og sweet treat samtang nag-chill, dinhi jud kamo moadto. Aside sa ma-enjoy ninyo ang beach view, naa pa jud performers nga mulingaw ninyo. Reminder tuod, before mo langoy sa ilahang inviting kaayo nga infinity pool, kinahanglan gyud mag-shower sa aron mawala ng mga ginagmayng hugaw before mo tampisaw. Kilid sa ilang shower, naapod diha ang CR kung asa mo pwede makaligo ug makailis gikan sa pool. Kung daghan day tuod mo og dala nga mga gamit, dili mag-worry kay naay golf car nga pwede magamit nga maoy mo ferry sa inyuhang mga things. So, if you are looking for a luxurious beach resort in Samal Island, come, visit and enjoy at Villa Rosal Beach Resort that brings Santorini vibes to its guests. This is just located at Purok 4, Barangay Katagman, Samal Island. Villa Rosal Beach Resort is one of the newest in Samal Island, offering a perfect blend of modern design and natural beauty. That's all about Villa Rosal Beach Resort. Bring your family and friends. Come, visit Villa Rosal Beach Resort here in Samal Island. Enjoy the nice view of Villa Rosal. Flowing through